Ginoo ko, nung prido, namatay. Paibaw na nila, apil na sa pondo no. Nung prido. Asa man ron? Tuwa sang kamalig, madyo ka na sa papagabril, kaya nga to kay halagi iingnan o kung ano ka ng buungon. Uy, napatay siyo. Hala, ginoo ko na. Asa ba na pudyo? Atos katubitaw mangipanghaan og kanang kuan. Nang sa bagay sa katubitaw mangipanghaan og kanang na ay di ami dares kamalig ni anhing nung prido guys. Katubitaw na ay mangipanghaan og kanang mais. Dari dia. Tung na ijang mais dana. So anas nung prido, di ada rin gahi na in taon. Matay na nung prido. Si Papa Gabriel mo'y naka kuan ganiha, naka discover kay ngari man si kay mangazo si buungon para palihi lagi sa New Year. Ay, isang tanong. So, pag nga rin niya, sige sampit. So, na, ito sa prido. Kuan, gahi na, luwi ka adjo. So, manisay ka mag-anak na rin, kuan, buhol. Ay, kuan naman siya, may dayo. Luwi ka adjo. Ah, gahi na sa prido. Kaluwi yung taon. Nung ginoo padadyon sa imong kuanong panaw kay taon taman nga ladyo man imong pamilya nga ladyo lang tagtabang dani aron kuanan ka mapalena duoy lang pa sa prido guys Madi ko ba dinanirado? nga na kuno na basta hubog ka adyo di na sa manira may langgoan ingon duoy lang pud no ng prido luoy hinahanaon ba Manira na siya. mo ba Kapila ko daw ni Juan ni ganang. mo lagi na nawag namin sa kuan sa barangay hall. Tawag namin sa barangay hall ang mag-report nga lagi na sumprido. Unja sila na ning tawag og kuan. Atos police station kay siyempre tan-awon pa man na sa kuan. Lantawon pagwa kuno yung mga foul play may nga na baka simbakon sa kunong mga binuang pero dyan mo kuan dyan si dyan nabuntas dyan ni nairihan ba delikado ba yan ang mairihan guys. So mo sa kanang Papa Gabriel kay nakangari. Kaya wa pa sa makangari arang bahuan eh. Mabaho dyan eh. Pasakat akong butong. Kaya nakaay man eh. So nga 31. Ganiha siguro lagi 31. 30. Oh, ana pa diyo gabi pa na 30. Kaluoy yung taon. Stilan lagi ning way kuan. Kaya dang lang ito ang bahuan ha. Oh, mga bata ito. Sa bawang bahuan ha. Awa prido, ngingnan lagi ka nag-reduce pa ng inom. Wa man patuo. Di lagi patuo na siya. Di mo inom dyan. Kadto sa isang kuan nga sa isang maisan ng prido. Nano man isang mais. Parang kaluoy ka adyo Ginoo ko. Saan man gajud. May swerte yan. Madyan natang ginabuhi din sa mahibawan. So dami dari guys ang paabot mi. Na-report na sang igagaw dito sa kuan. Na-report na sa taga barangay dito sa police station. So paabot na laman mis mga pulis umungari. Jadi number dari ning atawagan o malangan-langan sila kay wala mabaho ni sumprido arang kaluoy ka adyo. Baho na ganit daan. Di agi sa tong niluto nga kanang agi sa niluto nga langi moy na ni maho da sang kaldero. Kaya gahi na. Arang naman pa jud kag isang dini danggan. Gay na gihan na ganiha kaya buhi pang gi. Wa na lagi saon man ni siya nga man ni siya pamilya dari sa Bohol kay di man ni taga dari, tagaliti man ni siya. Ang butod og tinuod bang tagaliti siya kay di man mutugan ugan sa iyang address. Wa gani ko kibog pila edad na dani. Jadi sa mutugan ugan sa iyang tinuod nga ni nga na ba? Wa mi kay bawo jud guys sa iyang tinuod nga taga asa siya. Basta kay janggi na mo taga Samarliti kuno siya. Papil siya. Oh, dugay na siya din pero wa jud. Taga Cebu dito kita Agi sang Cebu. di ba agi sang kalibin? Ito jagliti. Ay sang kalibin sa may istorya day wa kay bawo sa inganda ni nga na. Oh, nakita yun ng gibit ng tanan. Uy, Ginoo. Agi sang kalibin wa pay pakialam kay buwag na lagi kuno sila. Ay ana man gadzud na saan to. Karon nga wa na luwi in taon. So paabot mi darhi ang taong ikuanan kay luoy. Wani pa. Sumadyo gani. Utang mo itong hiro dako. Nga nakabuhi pa. Sumadyo gani guys kay si Papa Gabriel ni nga ri kay mangisog yung kugab kanang naipangadyo ra nung prido og buongon bi sang buo kay atong ipalihian sa sus nga nung gasig na kuan gid na buongon guys kay si GR man pay nagingon nga atos ilas prido dito basin og nahibunga Ngari. kay nakahinam ko sa buongon dato sa mga ilabas unyot ko di na ba kanay bunga diha awan na bunga diha ato ila prido basin og naibunga kay di nakapangadyo lagi ko na sila ko kugab pagwan nagprint na ko na ibuongon nila nung prido pangadyo ko sa kabuok kay atong ipalihi kay palihi lagi guys kay New Year lagi ron
So pag ngari pag si Jahang gi sugo, pag ngari ni Jah naon sa bang isampit ni Jah kay magpasaka pag si Jah buteng. Naon sa bang ning gahi na masong prede. Kay mailan man ni mo si Jah og kuan kay wa na ni. Ug wa pa ni pamati, wa na ingaro rasa to na dito. Nagulo-ulo na ni. Arang na ni ngabuga. Katinga lagi si Gabriel paglili ni sa buho na man nagkubkub. Sige Jah sampit wa naman mo tingag. Aga naon sa bang ning gahi naman. So mo na in taon kamo in taon way mga kauban dan ha. Ayan taon mo palabig inom. Kay Ginoo kun sa wala gyud ingani labi na ingani awaaw. Lagi. Labi na ingani guys awaaw way masampit. Ron murug kahit pa dato. Arang disera ka ajo kuanon way makatabang. Subi masa. Ingani di ni matabang kay way silingan dari. Oh tanawa gi ay rehan siguro ni ba kay mura man si Zag nagkub si Zag mura si Zag nagkanang nangisig ba na nga na si Jah siguro gi ay rehan ni si Jah. Oh, gitawagan mo sa. Ni sa kapitan. Pwede to sa. Oo, ang si kapitan gitawagan na kuan, gitawagan na si Jah guys. Nanguan naman metos barangay. So ningan si kapitan nga nakig-cooperate si Jah sa PNP kay kanang na ay paarion sa man ag mga pulis kay tanawon pa nila kay simbako kunog na ipol play nga na. Kay nga naman jud na mag process man jud mag-agi man jud tas sakto nga kuan pamaagi. Tanawon ba og sila na mo kuan diha dajong kita di tam paluma-luma diha dajong kay tanawa di pa isang tanduay guys imagine napay gamatoy tungab-tungab ni Jah sigurado Na daga na gani dari ha. na daghanag botelya dare sus Ginoo kun saan na sung please na Kada buntang na sa dito. sus adi grabe Daga na lagi dana na. oh tanawa guys mo ni resultas Kulit na. mo ni resulta sige ni Jah og Bana ni Jah. tagay lisod lisod ning tagay-tagay is life Guna bag. Guna ko na ako. aguna isang ibaligja di asan sa tong adlaw kay gainom lagi silang milo tuy ginunam ding migas ng barok Napo ni sila garaw. Wala dito babaw, siglam pa sila. relax na sa sag-inom kaso saan malagi matintal malagi na ng mga barkada so sa tong adlaw isang ibaligja pud agi sa sundang sa gibalibaran sa dama manginan nga no wa may kwarta sige man sa pamagus mo to na lang gi kuan na naman papagabril diyan na lang gipalit kay sige man siya sa pamagus kay isa kunong isa to isang paliton nga na ba man na niro namang nakuanan nga na siya pahuway na yung taon ang kuan naman sa guys ang pinaka kuan laman kay wa mahibaw ina mo wa may kaybaw og taga-asa dun na si Jah kay isang istoryat ato Cebu sa Tugliti bisa Disip pa na ta picture na isang bog na-upload man ko to na sa YouTube to isang naong kato nag kwanta na ning mais no. Oo, nasin. Murag na-upload to na hubag-hubagan ito sa datong tayma katong nag tilaob midari kay nagsim to sa panghagad lagi tilaob. Nandiya kuan. So mo na lagi lisod ka adto ni nga ni bitong mangnayon sa utak kay baw og kinsay mga kadugo. Di man sa mutugan. Na napad siya kalibin taga dari sa mga awa naman napahilabot. Karang paita. Luwi lang po din taon. Mada naghuwat may dari aman na lang mga kuanan kaya saan taman mura jagi. Mura napatak ang mga basiyo dari. Mura jagi kuas Ginoo ba nga kuan dari kaya sa laging gabi New Year naman. Sumoto nang kuan kung papagabril nga basin og nay buongon. Pag nga rin ni Jah sige sa pangayo kay kita pangita nga pasak unong kanang nailubi kay manakahay man ni si Zaglubi so mo na si Jaron ang resulta paglili pang papagabril wa naman magtingog to nagkubin taon ang luod sa luwi lang mo po din taon anong padadyon sa imong lakaw saan taman nga man kay kauban wa ka makabang wala po, anak rapod siguro ipaagis Ginoo agis ang kamatajon. Ano man na guys. So nanaag ko nanaag nga na ng tagidja sa kaning Gahe na. kamalig. Gahe, murag kaning kadlawon sa gabi. Oo. Nagtagidja sa kuan. Naadya lang man ipatandag ni nay pulis mo nga ri. Amo na siguro. Ana sila. Nari pulis. Sumana sila guys. Ang kuan. Murag ano naguntas. Ano? Oh sir. So ano.
Kuha na dyan sa insang kuha na ni. Ah, nandun siya nga pa. Sa katulgan na. Nahipos na song predo. Number man yun sila. So, to na guys, nahipos na itong predo. Jawan ako ka-video ni Ja kay mamantong hanggilay, bitaw pagkuha ni Ja, pag kanang hipos, katong idadjungan na siya sa mga pulis, kay ikuan na kanang ipahalana na si Ja. Pero before si Ja gilubong, nang usa si Ja gilubong, gidasa si Ja o kanang nay kuan kay tan-aw nila ba ug may mga binuang ingana. So, pag human, usa si Ja gilubong. So, pag human nila o kanang pa-tanaw sa ijahang lawas, ipalubang na si Ja, ipalubang si Ja sa taga-barangay. So, luoy ka adyo kay kanang na ay nga na bitong nahitabo ni Ja nga na jawa si Ja way mga kadugo nga na jawa pa na mahibawi asa si Ja dapit nag-taga-asa din si Ja nga na kaniabot na Ja darhi mamatod na si Ja kalibin nga tagadan nila nagitaban sila kay minjo man sila puro awa ko ba og minjo ba nis ng predo or katong badji minjo man tong badji ja mo tong nagitaban sila darhi sa pagkakuan, nagbuwag na po sila, mga pila ka tuig nilang ipon, nagbuwag, nag-ipon na po sa jaglayang badji, no po, kuman po sila ikuan kay, klaro nga, kuan sila kay, buwag, kuan sila, murag buwag, magkakuan na po, balik, on-off, pag ilahang kanang kuan, ilahang relasyon, tumoto, sige sa inam-inam, mo tayo mamakuan na niya sige inom so agad nay hinangdan ang nga na sige inom siguro isang hanahuna ka nang wapad sila lagi kauban luoy ba sa no so moto na discover ang papagabrelo na ito kinabuhi luoy ito ni gahi na so duda na mo namatay to sa mga pizza 30 siguro mga 30 siguro sa hapon or nga na kay diya pagod si Jay ka nang na ay nga na kanabitang gihiwa-hiwa nga ka ng isda datos isang kaldero unsa wa na matak ang kay pag si Jay kahoy o Jay kahoy dato pa no Kahoy, tubig. naway kahoy o Jay tubig unsa sige lagi inom Ginoo ko kanay jang ibaligja jang sundang og pila ra to jang baligja unsa si pamugos murag kuan to ijaba murag kapahinang na siya so nagkitasa na siguro to ba kaya nakaapan lang po ditong kuan na kay grabe ladyo guys wa di kasilingan ladyo jud si jagkuan ladyo jud distansya ka adyo ladyo ka adyo distansya ka adyo ditong kuan distansya ditong lugar tus kabumpat lagi kay lugajanan lagi tos mga buhion dito dapita. Salamat na lang po kinakuan ni tao nahipos na si Jan na pahaluna. So nga na mga dyan natin kinabuhi kasi mga dyan natin matag-anan kung kano sa aratataman na ni kalibutan na. Galay bang ko dato ko itong pagdadyong ni Jan nasa haang kuan nasa Facebook. Kuan ko ga-live ko dato. Kaduha may nag-live dato ko itong pag-adto na mo. Ga-live sa pag-April 1 mo itong isang ipahibaw lagi nga na matay na ng predo kay kuan so ang maganda itong ipa-share kay ruma kitan sa isang mga kabanay ba sa may suon nga na jang kuan basin ni jang kaliwat na Jay anak sa una kay murag naaman toy nakuan na nga na si Jay anak nga mao jay pag-abot ni Jadaris Bohol mo jay pag-abot ni Jadaris Bohol kauban tong isang kalibin nga taga Dares amo na Jay batang baji murag kadak ang Iliya jamo tong labay og pila ka kuan dito sila Gindulman kay abot mo pa sa Gindulman pud na si Ja atun nga wala pud murag isa tong gihatod sa Cebu tong bataa. Jaha siguro tong anak sa malagi murag jaha lagi tong anak. Atun ko an gihatod sa Cebu siguro na minjo na pud to kay bawo pud may kay bawo sa kontak tong bataa. So muna at least nahipos si Ja. Kay ugwa pa jud to ma-discover wa jud baho jud si Ja to. Kay kanang nang buto na agi jahang kuan. Ay jahang tuhod na buto na makay jang tuhod gab. Ay isang tuhod ng buto na jahang danhi isang ilong nagdugo pero na videohin na guys kay grabe po kuan na mga video pa nga nagdugo na isang dini siyempre mo agas man jud to kanang kuan sa tang lawas nga na mangita man jud nagasay kaagasan pero ko sa maguwang us manong sa una nabaho jud tos manong nagkub si Jan tubig na kaingon mi gipatay so nga naman din na kuan mo tos manong giatapis sa kasing-kasing tos Manila so timingan man po to nga COVID si Ja 2021 Wadi isa naman nakangadto grabe ka sa kay kasdaghan sa taman may dawatan na laman nato kay sa mo pipagis ginunga mainga na pala na kuan sila mo pipagi ni nga kuan sila kuhaon
Kuha na lamang dyan guys. Andam dyan ta kanunay yung sa mga kuha sa tang kinabuhi kaya di man gad kita may tag-adjust tang kinabuhi. Hinagman raman na natas Ginoo.